Magsugba tag budburon nga perting preskuha og mag-iskabitsi tag burot nga medyo buret kay ato nang palamion og luto. Siyempre unahon natong sinugba ato sa ning halingon mga tats kay pagkahuman ato na nang itak ang atong sinugba diha. Pagkahuman itak ang atong sugbahanan mga tats kay pagkatuod-tuod ato putos ang butangan og asin. Pagbutan nato og asin mga tats ato po nang gisi-gisiano para motuhop jud ang asin kay perti ra man preskuhan ni. Lahi ko musugba mga tats kay ingana jud ko. Diri sa pikas abuhan ako nang itak ang kaha kay atong pritohon ang isda katong burit nga burot ganiha. Kay mao ra jud ako nadalagikan sa Fisport mga tats. Bisag burit pa na siya mga tats basta pritohon nimo na aw mugahi gyapon na. Walay ipit, walay luya basta pinirito gang iskutan mugahi gyapon na mugwapa. Mao na ako iskabitson mga tats. Pagkahuman ako po nang gitak ang sinugba nga duha ka bukod buron samtang giprito to dito gitak ang napud nako ni siya. Samtang gitak ang tong duha ka lutuanan mga tats ato po ning hiwa-hiwaon ng mga lamasan ni. Mao ra ni ako mga lamas mga tats. Pero alalayan natong sili kay ang sili mo dalag bida aning mga sinugba. Tangan yun ako do mga sausawan kay ako hilig po kog kaon-kaon og Bombay kay ingon man gud nila pag mukaon ako Bombay pang pagahi daw. Pang pagahi sa unsa. Basta kay ni gahi na. Mao na siya mga tats. Mao na ako na imikos-mikos ang Bombay og kamatis diya kay sama sa akong giingon pang pagana og pang pagahi gani daw na. Pagkahuman natong hiwag lamas mga tats ato tong balikon ato sinugba kay basig balihon sa iring. Mao di jud ta mo kumpiyansa kay lahi ra ba ning iring ikaw ray bantayan. Lisod na lami ra ba kay atong sinugba mga tats. Og pagkahuman mga tats pinirito na pud atong balihon kay pagkahuman ana atong gisahon ang mga lamas para sa iskabitsi. Kanang mga lamas sa mga tats daghan kay nagsili na ni ahos, Bombay, luya og kamatis. Ingana ang iskabitsi kay akong amigo mo giingon nga butangan daw nato og mga sili og ketchup kana nasa pak mga tats kay mao ra man nato makaya. Pagkahuman mga tats butangan po nato kanang magic sarap o namnam bahala na mo basta ako mao na akong gibutang mga tats mao ra man gyapon mga lasaha. Ikaduha itak-ang na nato ng pinirito para motuhop ang mga lamas o ingredients ang atong gibutang diha. Siyempre kay luto naman ng pinirito mga tats og luto na pud ang lamas dili na pud nato angay dugayon kay basig mapagod mapait na unya di wa na poy lami di ba. So ato na lang sang haunon kay gutom na kaayo. Mao na kuhaon na to ang susya ibutang na to diha pagkahuman ato nang dalon dito sa lamisa. O di ba? Perting lamiha sa tong iskabitsi nga with sili nya napay tay sausawan. Ato putong haon na tong sinugba nga duha ka buok matats kay luto naman na kay lami ra ba kaunon ang init nga sinugba og init nga iskabitsi kay kung kaon kag bugnaw wa nay lami ang sinugba di ba. Ko mga tats magsugba half cook jud na di ko gusto ana mga luto jud kay nga murag pinirito. Ingana ko magsugba half cook para mapil jud nimo unsa ka lasa or unsa ka tamis ang isda nga presko kaayo. O tan-awa nag-aabot ang iskabitsi og sinugba nga with sili. O di ba na natay sudan karong adlaw. Mao na mga tats dili na importante kung unsa man imong kaunon o unsa sudanon mo karong adlaw. Ang importante man god kontento ka unsay gihatag sa Ginoo sa imo og pasalamat at natutunan ng grasya kung unsay naa sa imong tubangan. Ang uban gani dira mga tats kinapalit pa ng mga isdaan na. Ako unay ko ana kay dira ko gatrabaho sa isdaan dira sa Fisport. Una ako dako og pasalamat og nagpasalamat bugo sa taas nga ginatagaan ko niya grasya nga bisag ingana lang. Okay na ko ana nalipay na ko ana makakaon ako mga anak ana og wa pud ko ni gasto og mga dako kay ngano man sama sa akong giingon libre man ko matag adlaw kay ang akong trabaho isda jud. So pasensya naman sa atong video sa makita niyo balik-balik atong isda kay mao man jud na ato panginabuhi kung unsa atong himuon kada adlaw mao man yan di ba. So ato sa niipil ang pagkaon mga tats kay lami na jud kaayo. Unya mo lang sa to ilihog na lang tag share dia para kakita pud ang uban. Thanks.